Amo sa gani mong pangalan mo? Dili sa minister. Pila edad nimo? 79. 79. So, paano gano'n? Nagtrabaho pa ka? Wala na. Wala na kay magsakit man kung pirmi. Pero sa una, unsay trabaho nimo? Maguna, magtabang-tabang sa akong mga bana kaniadto. Pero pagka balo na ako anay trabaho na ako. Sukad pagka pila edad nimo nagsugod kag kuan sa una? Kanang uma? Dugay-dugay na. Dugay na kayo. Sukad bata pa ka, marag naanda na nimo. Mo na nga panginabuhi. Karon wala na gyud akong kinabuhi. Pero asam gagakuan og kanang pangkonsumo nimo? Diara sa akong mga bata pero di ko makasalig kay naa may mga estudyante niya. Nga maka siportar sa ila busa gatagaan sa bako niya. Pero masalamat ako sa permero, kapitan ug mga kagawad na kami pick up na kami nini. O kamo pasalamat ako nimo kay nakaabot mo sa among barangay. Mao ra kana nakasulti ko sa imo. Pero 79 anyos na ka, ma'am no? 79 years old. Sa imuhang paano first time ka nga naay mga kuan nakadawat og mga ingon ani? Ha? Wala pa. Ha? Wala pa ta. Senior hinuon na senior kadawat kag at least apel ka sa senior pero di gyapon ka sustainer. Dili kay pila ka bulan aya pa makabot. Lagi ba? So mo na nga lisod gyud. Lisod gyud. Bora ka na ako makasulti sa imo. Sige. Paano ta sa bugas? Atong Ma'am, dawatan niya. Adi rin ako iputang kay medyo. Kana siya, 5 kilos nga. Dara na ka daw. Lapat na lang kayo. Dagway mo na. Lubang yakos na. Tara na. Singkahatos lugoon sa mga good Samaritan. Tara na. Singkahatos lugoon sa mga katawhan. Sa kanunay, itangag tuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.